Capital Report. Langgang katawhan sa Negros Oriental, karon ibalik nako. I will assure you that tanan nga mga hapsay nga pamaagi sa panggobyerno ako gining himuon ug ako ning ipaabot sa ato ang probinsya. And rest assured that I will continue to remain focused nga ang gipanghimo nato sa una nga nakaugmad sa atong probinsya atong ipadayon. Pag-drop sa malnutrition rate, pag-drop sa poverty incidence, gikan sa top 3 or top 4 among the poorest province, karon dili na ta poorest province. And there are indicators, there are strategies that we made. So ato na ipadayon. And rest assured that kini nga gobyerno is a friendly government, friendly to business people, and friendly to the people of Negros Oriental. Aksyon Balita. You have pwesto. Yes, nalipay gud meron no, nibalik ang ato ang legitimate nga governor. Sa tinuod lang naman gud yung mga paglinla dagan gyud gani diri sa lungsod San Jose na ay mga pila to ka tawo nga ni sulti gud nako nga nasipyat gud sila sa pagbotar kay ni dito gud sila nabotar sa numero 2 Aryo nya sa tinuod lang bisan diri sa among lungsod ay makasulti ra gud diri pud sa among lungsod wa kun to nagpakita pagod to namo na ilhe nya naga ni poster nga iyahang nawong ni Governor Digamo nga number 2 so daghan nagoy ng linla so unfair po kayo sa pagdaot sa demokrasya, pagpili sa pag-exercise sa tao. So, munang kami kay lumalaban mang Governor Digamo, nalipay gud mig dako nga siya goy gituuhan sa COMELEC, siya goy mananaog. Aksyon Balita.